mga igsoon ko diya ni Kristo. Atong dasigon ang presensya sa matag usa pinaagi sa masipang pakpak. There is a very inspiring quotation from an anonymous author that says, "Speak in such a way that others love to listen to you, and listen in such a way that others love to speak to you." Nga sa ato pa, sulti sa paagi nga ang uban ganahan maminaw nimo. Unya, paminaw sa paagi nga ang uban ganahan musulti nimo. Mga igsoon, unsa may angay natong buhaton aron nga sa pagsulti ganahan ang mga tao nga maminaw nato. Ubani og respeto, isulti ang kamatuoran. Speak respectfully, be kind, and be truthful. Unya, unsa may angay natong buhaton aron ang mga tao ganahan mo sulti nato. Mao gihapon mga igsoon, ubani og respeto, paminaw og maayo. Listen respectfully, listen carefully. You know what? The biggest communication problem today is we do not listen to understand. We listen to respond. Dili ba? Mao ni rason nga daghan karon dili magkasinabot. Maminaw ta og laing tao aron makakita ta og sayop nila. Aron makakita ta unsaon pagsupo nila. Dili ni angay. Murag wala tay tinguha nga makasabot sa ilang punto. Ang maayo unta mga igsoon, we listen not with the intent of answering but with the intent of understanding. Ang unang pagbasa karon from Sirach chapter 27 verses 4 to 7. Nagpahimangno, ayaw gayud dayga bisan kinsang tao sa dili pa nimo hidunggan nga siya musulti. Mao kana ang matuod nga pruweba. Kinsa ug unsa may angay natong paminawon? Nining panahuna, daghan kaayo ang tingog. Nya daghan kaayo ang nagtingog. Ang pangutana, kinsa ug unsa man ang angay natong paminawon? Maminaw mo sa Facebook, dili ba? Maminaw sad mo sa TikTok. Maminaw mo sa YouTube. Maminaw mo sa Instagram. Maminaw mo sa Twitter. Maminaw pud mong marites. Maminaw mo unsay latest gikan ni kumari, dili ba? Og maminaw mo sa daghan pang uban. Ang akong pangutana karon, maminaw pa ba mo sa pulong sa Ginoo? Maminaw pa ba mo sa Dios? Maminaw pa ba mo sa simbahan? Maminaw pa ba mo sa mga kaobispuhan ug mga kaparian nga maoy gitahasan nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo? Kung wala na, dako gyud ta ani og problema. Adunay istorya, mahitungod kang Socrates, one of the greatest philosophers of all time. Usa ka adlaw ni ana, dihay tawo nga miingon kaniya, aduna koy nahidunggan, mahitungod sa imong higala. Gusto ba ka maminaw? Unya, mitubag si Socrates,
sa dili pa ko maminaw sa imong istorya, mahitungod sa akong higala, maayo nga susihon sa nako kung importante kanang imong isulti. Atong ipaagi sa triple filter test. Mao ni paagi ni Socrates. Ang unang filter test, ingon si Socrates, sigurado ka ba nga ang tanan nimong isulti nako mahitungod sa akong higala, tinuod? Unya, mitubag ang tao, dili. Nadunggan naman ni nako, gikan sa laing tao. Yamingon si Socrates, mauba? So di ka sigurado. Ikaduhang filter test, kanang imong isulti nako, usa ba ka maayong butang? Yamingon tong tao, murag dili ni maayo. Yamingon si Socrates, sa ato pa, di ka sigurado sa imong isulti nako kung tinuod ba? Unya, dili pun maayo. Ikatulo, katapusan nga filter test. Kanang imong isulti nako, makatabang ba na nako? Nya mitubag ang tao, aw, murag dili. Kung mao ka na, miingon si Socrates, ayaw na lang pag-usik og panahon sa pagsulti nako anang imong nadunggan bahin sa akong higala. Mga igsoon, ang Ebanghelyo karon from the Gospel of St. Luke, chapter 6, verses 39 to 45, nagpahimangno nato, ang buta, dili makaagak og laing buta. Kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanan. Sa atong pagpaminaw, ato yung siguroon ha, kung asa gikan ang tingog, og susihon natog maayo, kung ang maong tingog tinuod, makaayo og makatabang sa atong pagkatao. Kung ang maong tingog magagikan sa tao nga walay kahayag, sa taong dautan og imoral, dakog puruhan nga mahisala agtang tanan. Ang pangutana sunod, unsa may angay natong buhaton aron nga kita og ang isig katao makakita og maayo og makatuman sa kabubuton sa Dios. Kini nga istorya nahitabo dito sa India. Usa ka inahan na problema sa iyang anak, sus, sigig ka og chocolate. Unya iyang badlungon, di gyud mo patuo. Na problema kini maong inahan og nakahuna-huna siya, dalhon niya ang iyang anak ngadto sa usa ka tinahod nga magtutudlo nga si Mahatma Gandhi. Iyon siya, kung si Gandhi musulti niya akong anak, mutuo gyud ni. Tuod man, dito na sila ni Gandhi. Sus, misulti ang inahan sa problema. Abi ninyo, miingon si Gandhi, okay, pauli sa mo sa inyo. O sa kabulan, balik nga rin. Naluya ang inahan. Siya dugaya po na sa kabulan. Ay, nga, natingala siya ngayon, pauliom pa man sila. Pero wala siya nahimo, miuli sa ila. After 1 month, mibalik sila. Ang inahan o ang bata. Unya, giistorya na sila ni Gandhi. Unya, giingnan ni Gandhi ang bata. Anak, ayaw nagka og chocolate ha? Kay kung masubraan ni mo na, madaot ka. Ang bata na minaw, unya misaad, di nako palabig kaon og chocolate. Sus, nalipay ang inahan. Pero sa wapas lang muuli, miadto ang inahan kang Gandhi. Miingon siya, teacher, ngano man nga, gipahuwat pa minimo og usa ka bulan. Una minimo, istorya ha. Abi ninyo unsay tubag ni Gandhi? Miingon siya, babae, ako mismo, hilig ko ka og chocolate. Labaw pa kong maglisod pagpugong sa akong kaugalingon pagka og chocolate. Aron makatudlo ko sa imong anak nga dili maayo magpalabig ka og chocolate, kinahanglan ako katunon ang pagpugong sa kaugalingon na di magpalabig ka og chocolate. Mga igsoon,
credibility. That's the issue. Si Jesus mingon, kuha una ang truso sa kaugalingon mong mga mata aron makakita ka og maayo ug makuha mo ang puling sa imong isig kataw. Nindot kaayo ni nga pahimangno. Kusog ra bata manaway sa uban apan kita di ay sa lawayon sab. Kusog ka ita musaway sa graft and corruption. Unya kita mismo dili masaligan sa panudlanan diha sa atong panimalay ug sa atong mga gagmay katilingban. Unsa may katungod nato nga musaway sa mga pangulo sa pagamhanan kung kita mismo dili magtarong panahon sa piniliay o eleksyon. Unsa may maghatag nato katungod sa pagsaway sa nagdumala sa gobyerno o sa nagdumala sa simbahan kung kita mismo dili gani ka mao mag-amping sa atong kaugalingong nataran o panimalay. Credibility. We are all lacking in credibility. O karon si Jesus, nagdapit nato, nga ayuhon nato og una ang kaugalingong kinabuhi aron kita makatudlo sa uban nga magtarong sab sa ilang kinabuhi. And the only way to do it is to go back to Christ. Mubalik ta kang Jesus. Makiglambigit ta niya, pinaagi sa pag-ampo, maminaw tag maayo sa pulong sa Dios ug musunod sa iyang panig-ingnan. And we always remember this, speak in such a way that people love to listen to you. And then listen in such a way that others will love to speak to you.